gobyerno sa atong kadagatan. Ang isda miasinso sa ilang katungdanan. Si Kugtong presidente, si Pugapo man ang bisi, si Lumod ang sekretaryo, speaker ang mga tangigi, senador ang mga barilis, ang panit representante, nasuko General Doyong, kay si Iho Meribelde. Gira, mga sakop ni Iho misulong na, dogso ito tulingan ng gimaskara, sundalo ni Kugtong ang kakontra. Sa ilang pagkumbati, surrender ang mga kabasi, nahurot ang mga anduhaw, reinforcement ang mga butiti, eroplano ang mga pagi, ang pawikan mga tangki, nangaupaw ang kugita, nagimasin gani dali-dali. Aray, aray, ang mga buriring ipangbitay, kaysa internasyonal wa mo subay, mao nga sihon nagamahay. Human sa ilang pagera, nakigmiting si Barakuda, kay si Colonel ang buhutan, nangayong independensya. Si Kugtong wa mo yun, kay ang danggit mga espiya. Si Kitong nagbagulbul, kay si Bugaong tigpatrolya. Hala, hala, ang mga katambak ng giwilga, kay wa soli sa ilang pagkumpanya, kay nag-flying boaters ang mga pata. Human nga madiscovery ang syudad sa mga bukya, sinokos nagkaputi, si Kubutan nag-Amerikana, si Bantol nagpatadyong, si Bogo nagapajama, nasuko kini si Donsol, kay si Bubog nagprakaida. Hala, si Ambasador Balina, kay ang iyang igsoon nga si Sanga, mikuyog kang ihon na komunista, mikuyog kang ihon na komunista, mikuyog kang ihon na komunista. Nag-flying boaters ang mga pata. Human nga madiscovery ang syudad sa mga bukya, sinokos nagkaputi, si Kubutan nag-Amerikana, si Bantol nagpatadyong, si Bogo nagapajama, nasuko kini si Donsol, kay si Bubog nagprakaida. Hala, si Barakuda, kay si Colonel ang buhutan, nangayong independensya. Si Kugtong wa mo yun, kay ang danggit mga espiya. Si Kitong nagbagulbul, kay si Bugaong tigpatrolya. Hala, hala, ang mga katambak ng giwilga, kay wa soli sa ilang pagkumpanya, kay Iho Meribelde. Gira, gira, mga sakop ni Iho misulong na,
mga kabasi. Nahurot ang mga anduhaw, reinforcement ang mga butiti, eroplano ang mga pagi, ang pawikan mga tangki. Nanaupaw ang kugita, kay masin gani dali-dali. Aray, aray, ang mga buriring ipangbitay, kaysa internasyonal wa mo subay, mao nga sihon nagamahay. Umansay lang pagera, nakigniti. Kantahon tang gobyerno sa atong kadagatan, ang isda miasinso sa ilang katungdanan. Si Kugtong presidente, si Pugapo man ang bisi, si Lumod ang sekretaryo, speaker ang mga tangigid, senador ang mga barilis, ang panit representante, nasuko General Duyong,